Malampusong gilusad ang tree planting activity sa Dxdc 621 RMN Davao adlaw'ng Huwebes, June 4, 2026 dinhi sa Barangay Tamugan, Marilog District, Davao City. Abot sa Gatusan kanara nga seedlings ang Malampusong Natanom isip kabahin sa padang nga paningkamot sa pagpanalipod sa kinaiyahan ug reforestation. Ingon man isip kabahin sa pagselebrar sa World Environment Day karong June 5, 2026. Katambayayong sa maong kalihukan ang Department of Environment and Natural Resources kun DENR 11, Community Environment and Natural Resources Office kun Senro 11, Ziger Delicacies sa Barangay Tamugan ug ang Tamugan Integrated Farmers and Farm Workers Association kon TFAFAWA. Gani una pa ang tree planting. Naglusad sabog short orientation ang Senro 11 Forest Technician 2 nga si Sir Rene A. Valenzuela ug mitudlo kung paunsa ang saktong paagi sa pagtanom. First is before nato i-presa nato ang bag kay medyo luag ang manggod ang yuta. So kung dili nato i-press, tanggalon mo nato ng plastic before nato ilubong dito sa bangag. So after nato ma-press, tanggalon nato ning plastic. Kung pwede, dili na nato ibilin ang plastic dito sa site. Kung mabansin ninyo kini iyang ginatawag nato nga root color dire, as much as possible ang label sa surface dili ra pod, dili siya mo bilo ba. Kaya kung mo bilo mo basig mga punduhang tubig. Gani giklaro ni ini nga importante ang paglusad og tree planting ilabi na nga aduna matud pay umaabot nga Super El Nino. Sa mga report no, sa pag-asa is naman gutay kanang Super El Nino daw or very strong daw na siya nga category sa El Nino by maybe mga last quarter of this year up to the first quarters sa next year. Kaya nahitabo daw na siya nga El Nino kanang Super El Nino last 1877 pa daw. Grabe din ang El Nino. So ang Pilipinas wa pa nangandaman na. So dako ni siya og impact ang atong planting. Although based sa NAMRIA, ang Davao region nag-increase man ang forest cover by 37%, 37 to 39% ang forest cover. Ang maong hiniusang kalihukan nagpakita sa ligon nga suporta sa komunidad o pribadong sektor sa pagpadayon sa mga programa nga nagatutok sa environmental sustainability. Ilabi na sa pagdugang sa mga kahoy nga nara nga giisip nga usa sa mga indigenous tree species sa tibuok nasod Pilipinas. Kasama mo na sa radyo, kasama pa sa tree planting. Tatak RMN! Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, RadyoMaN Kareen Beltran, Tatak RMN!